Uy, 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 uy. Smokin. Asa ng puting mga pasaway. Mga puluyagon. Sige na lang magsuloy-suloy kagabi. Sige, papuyag sa inyo mga ginikanan. Bisag 10 oras na. Ako tong dakpon. Uga puson. Daluhon sa kangit-ngit. Kaya sige na mo papuyag. Manguli na lang taon mo. Kaya basig di ko kagwantag kaunon ta mo. Smokin. Asa naman no. Sige na magsuri-suri ni kagabi. Lag-lag. Bisa ka asa ka mabot. Ako tamang takpon. Uga puson dalon sa kangit-ngit. Para di na mo makitaan sa inyong mga ginikanang kay mao. 10 oras sa gabi. Sige na kaya mo magsuri-suri.